Kanus-a mahimong rape ang pakighilawas ngadto sa minor de edad. Umingon ganita og minor de edad, mao tong nag-edad og ubos 18 anyos. Ang balaod istrikto kayo kalabot sa pagpakighilawas ngadto sa minors. Giila kini nga statutory rape. Ubos sa bag-o nga balaod sa Republic Act number 11648 nga napasar Marso 4, tuig 2022, bisan pa man og nisugot ang minor de edad, mahimong mapasakaan og kasong rape kung ang edad sa bata ubos sa 16 anyos. Dunay exception. Kung nisugot ang minor de edad nga ang edad ubos sa 16, unya ang gintang sa hilawas niya 3 ra ka tuig, pananglitan 15 ang babay, 18 ang laki o kagustuhan nila ang paghihilawas, walay rape. Dunay exception to the exception. Ang paghilawas ngadto sa minor de edad nga ubos sa 13 anyos kanunay rape.